Angol ang usa ka empleyado og kapuyo niini human mabiktima sa hit and run pasado las 10 ang takna kagabi, Setyembre 27 sa Mabuhay Road sakop sa Barangay San Isidro, Jensan. Gila ang biktima nga si Joshua Luzon, 27 anyos, og Tricia Espanyola, 26 anyos, pulos mga residente sa Barangay Apopong ning syudad. Sa inisyal nga investigasyon sa Traffic Enforcement Unit Jensan nga samtang ginalatas nila ang kadalanan gikan sa Nunez Street pag-abot sa crossing Mabuhay Road, kalit matod pa silang nabanggaan sa usa ka SUV nga gikan sa direksyong Barangay Mabuhay. Sumala pa sa mga saksi nga paspas matod pa ang dagan sa SUV, rason nga nabanggaan niini ang mga nasampit nga motorista. Pababa diri mga 120 gurong dagan pa na ba, tapos wala ka bantay ang single pagto diri kay kusog kayang dagan sa sakyanan lagi. So, ang problema lang kay sa kusog, tungod sa kusog sa dagan sa sakyanan, wala lang nakuha ang iyang plate number. Grabe makay-impact sila ma'am kay dire man to gikan ang motor, layo-layo po silang naabtan. Samtang nakaangkon og bunog og pangos sa kalawasan ng mga biktima, rason nga gipangdala kini sa pinakaduol nga ospital alang sa paghatag og medikasyon. Takda usab nga sutaon sa kapulisan ang mga posibleng CCTV footage sa mong lugar. Nanawagan usab ang pamilya sa naasuyng biktima ngadto sa nakabangga nga atubangon ang iyang responsibilidad. In the heart of changing lives, kini si MJ Fernandez sa Brigada News Jensan. Brigada News.